Kandi na jud sa pagkaalalay ni Mr. Lim sa kuha. Magsayo ka tong buang. Pero nagsabot naman may atong 5 seconds. Dapat di yun sa malit og 5 seconds. Kung malit yan ito, post nyo lang kung dito. Pero unsa na po kay pagpatrabaho na ko itong buang ha. Di na siguro na ko itong pagbason kay ikasan kayo nakatulog ng gani ko na human na dayon. Pero magnuhon na sa ko. Muka, gani eh. Hindi tagkaalalay mo naman tagway dignidad na itong gihimo. Upload mo ko ng video ba? Uy! So, matagi sinisili ka dira lagi. Ugi, sanina na ako, preno. Puti ka may good shit. Actual ka na, pre, ay. Tubanis Tuba tayo. ka good shit. Tubangan, puti ka may good shit. Asa magagi ka na na, Sa pre? Pars Merch, available na ni Sun. Sa Facebook page. Facebook page Pars na. Merch. Pero sa di ka paingon. Ato na po ka paploy, pre. Ila pa pre, nabuga pre. Ila paploy na po gani ko, no. Sige na patawag sa Nga no, kuha. nagdala-dala naman ka ng sanggot. Usa di kipatrabaho sa imo agapon. Lagot kayo, pre. Mura magpungkol. Gisugo ko niya. Hungitan doon ako siya biskwit niya. Gipahagbas ko sa yung luti nga isa ka hektarya. Pre, trabang pagnuta. Nga mo, ay abusado po kayong buang no. Gusado lagi kayo. Wala lagi na siya gigunitan nga ebidensya lagi, pre. Sige na magmahay sa kuha yun. Mahuman man yun ni. Grabe, gikawawa na mga pag-ayo ni Paploy pre. Di naman na makatarungan yung gibuhat sa imo. Child abuse naman na. Tay may mo na, pre. Kay blackmail mo yun ko niya. I-upload mo yun to niya yun. Yan, magtun ako, pre. Masig malit ko ba? 5 second o 1 second nga ganito. Upload ba ito niya? Matik na yun. Bahala ka na. Bihan Sige, share lagi na ako. Usa na po kayo patrabaho ni Paploy bay. Tanaw daw na ako, be. Ay, kabalo na ko sa ipatrabaho na katong kurimaw. Kaniya, 5 minutes na lang, malit na ang buang. Post yun yung video ni Ron. Ano Paps? Paps! Paps! Okay. Wala, may tao ba eh? Ingo na po ko, anig malit na po ko. Putang igit, naabot pa yung buang oh. Hoy, nako na riya! Ali! Uy, raramding amaw oh. Naramday ka din buwang ka, ganina na ko si paabot ito ah. Di ko malita, ano ko nalitra, advance. Balo ko, ning tanaw ko sa orasan. Oh, di mayo, di isa ba, magsugod na ko. Oh, sa'yo magsugod. Saan ako sanggot to, magsugabalo, magkukani, magapoy patrabaho ni mas. Ingon di ko si mong magdagang sanggot. Ingon di ko kini mong hinluan. Lahi na po ni mong trabaho ron. Grabe, abusado naman kaayo ka ba? Pila ni mo. Sa mami patrabaho sa kuwabi. Ngunit niya akong bulsa pagdali. Sunod sa kuwab. Saan man eh? Follow me. I-up ng trabaho ani eh. Naluuya sa buang, uy. Nawa na, gipagunit-gunit na sa bulsa. Muraan, nag-iruan ni animala ni, uy. Ang trabaho ani pa. Ay, sige, reklamo. Bago ni itira na akong Tarong bulsa tayo niya. pagwit-gunita nagbulsa. Ano mo reklamo? Mga reklamador, mga ka nakasala, makasakua. Di ba guni makatarungan paps kay child abuse naman ning mo. Child abuse, imong mata, tanaw, bagong lawas, mura na mga kang papa. Unya, katong gikaw ni mo akong pizza. Ikuha ni mo akong sanilas. Gikawat ni mo akong pitaka, makatarungan to. Gina. Naaram din na di. Buan ko. Kita ka ni? Samampod na. Mo niya ako sakyanan. Na. Imo! Gunit lagi ba? Nga nung buyan man na Imo nimo? na sakyanan. Ako, ana. Imo nang hinluan. Grabe hugawa mo na paps. Say dako mga nang trabahoon na. Astila ni mo dagana ni mo reklamo oy. Ora ni trapo. Diaw hinay ni trapo pagdali. Ilabay na mo sanggot. Asa mo? Kapudahan ning trabahoan ni eh. Pwede na ni mo buyan akong bulsa. Sakaw na. Gawa pudahan ni eh. As diyan reklamador kayo tarunga ha. Oh, ang sa amin na Sa may tubig ani bi. Sa tubig, trapo hira. Oy, Trapo ra. Ingon balik og apilag tubig, trapo ra man. Mas ginawa dira bi. Ang mawa mo kung tanaw na tika diri ah. Ah, di ko ka concentrate. Mura magkagbuang, matrapo ka. Oh, sige na, sige na. Ala, kipahinlob yung sakyanan. Uya. Uy, Ay, si pamakla diya. Ay, si pamakla diya. Awa ragun na, oh. Awa na yung builit, oh. Luoy kayo, gikawawa ng paploy. Awa ragun na, oh. Ano na? Kimo raman ang katabang. Uy, kaluoy ba na yan? Diyo ko sa nila di ay. Say, naunsa na. Nga katong nagtirading mo sa kasa. Nay, nakabidyo sa inyo, hagihatag kang paploy. Muna. Gosh! So it means gi-blackmail akong baby boy? Ana, Jod. Tagam ninyo na, kay katol, magukay mo. Jong tabangi ko, Jong be! Kabangi. Inuang. Ulis ako sa balay yung pangitay sa diskarte, be! Uy, shit, ay stress ko ay. Ulo kay na. Pasi dire, be. Katol, mga lubot ni mo, God. Sige ha, og dili pa na ako nabigo si Mr. Lim. Di na ako natabangan ba? Di pangitan ako ng diskarte para ma-distract na si Paploy, makuha na mo cellphone. Tabangi da yung Jong be, kaya ulo na kayo. Hawa dire, be.
Mukha mga mala ka. Punta mapangitaan to diskarte ni Marjong. Madlo ko maposto ba? Itong baya kay kong kigol. Gabi, kanaon ako na akong ligid ba? Murag plat ni kanya ba? Ni untol, magod. Gagi. Sorry, Paps. Iskot maning bataan eh. Nagtanaw ko sa akong ligid. Ano nga tangata mo po ka din nakakabalo mga nagtrapo tabi man ako kanyuto ako natrapuan no. Kanyuto sa imong matag. Sumbagon ako karon na. Sige na ko diri. Karon nga nagtrapo niya. Tro, basig gas-gas ha. Awa ka na. Eh, tamag ko kay mo na makagasgas ang imong gunitan. Kure bala ni, yung pion ni. Hinaya ba kayo magasgas? Wait, Paps! Hinuang sa naman mong gibuhat ang Mr. Lim nga amigo, mantay mo naman nung kuan. Ay sige, apil-apil diri jong. Musta naman ka? Amigo, lagi tanya kini mangunay man. Sa'y mangunay. Gikaon akong pizza. Gikawat akong sanilas. Gikawat pagil akong bitaka. Unya, maluoy pa kana. Tagi po nagsikan chance, pero kiluy kaya na, oy. Sikan chance kani, hatagan sikan chance. Lami asik ko ning naungan ni buang. Grabe po nagibuhat sa kuha. Nya hatagan para ko sikan chance. Wala sikan chance. Eh, naunsa. Deserve na niya, deserve. Kay Tagi kawatan. sikan chance, oy. Awa, walilian ni diri, oh. Usa ba kainluan na walay tarong ng mga materialis, walay tubig, walay ihus para mo spray. Problema na niya siya na diskarte na nga Lima, trapo ray gamit. gas man mo sa kenan, hinutang na nimo. Buing nga. Si, kung magasgas da, iyang nang akong ikuan dia, itrapo. O, tanawa, o, abo kayo. Abog bitaw kayo. O, awa, ragon na. Sa buga na. Oh, ikaw diha, nganong di man ka mo trapo? Trapo dire. Sige katawa, sige katawanan. Ikaw na trapo. Ano mo trapo mong kuhanan, Paps? Ikaw ba nasubraan na ka ba? Himo na jud ko nimo galalay maayo Uy, ba? gahi na siguro. Gusto na siguro ka. Thank you my friend. Distraction, rako, distraction. Nawala ang cellphone sa mong kamot. Meaning, nasa kuha. Naadire pre ang katong video. Nga Nga iya video. ko i-blackmail na adire Dili na makita ang kalagom sa lubot ni Kinto. Dili na makita pre. Ay, saba to. Di na makita Paps. Kanay mong gigunitan ng ebidensya. Nana sa kuha, di na ko mo maalalay na unsa man ka. Pre, guniti pre, Ayaw, guniti Mr. pre. Lim, Mo ayaw, balas ko Mr. pre. Lim. Bakayal ko na kadua. Naman ni, yaga-yaga naman. Sa yaga-yaga ha? O sa yaga-yaga? Di naman talaga yaga-yaga ni Paps. Ay, sabi! Tanawa daw ng cellphone ni mo, musiga ba na? Sige daw. Tanaway mo cellphone na kuha, musiga ba na? Nya, musiga na. Animal ko pa man na, pre. Yuti! Mauna na akong ginaingon. Kabalo man yung kong mga barokoy kay mong duwa. Sabot na si Marjong, marama kayong naong. Kabalo yung kong planuhan yun na ninyo, unsaon pagkuha ang cellphone. Mauna ang akong ginabit-bit, guba na, daot. Karaan ako ng cellphone, nadari ang video. Sigar ng mga mata ninyo. Bahala na ka diya, pre. Pre. Paps. Amin po Paps. Balik og panrapo diya. Kay napakay pa kuan sa ko mo balos kay na black eye trapo. Di mo. Yati kay kababantay na juga makabalot sa juga sa imuha ba?